kada nako kabasa ning maong teksto sa Ebanghelyo, ang musod gidayon sa kong hunahuna mao ang pangutana. Sa mang pangutanaha, kinsa may mas buutan, ang yawa o kita nanimba karon? Tubaga ko na ninyo, kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Kinsay moingon nga ang mas buutan, kitang nanimba? Taas ang kamot. Unsa mo, wa mo kasiguro? Wa mo kailag yawa? Yawa ba? Kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Sige, iisa ang kamot katong moingon nga kitang nanimba, mas buutan tas yawa. Mas maayo. Jutay ra. Kinsa may moingon nga ang yawa mas buutan kay kanatong nanimba? Taas ang kamot. Oy, wa man day mo'y klaro. Jutay ra ni isa sa pagingong kita mas buutan. Nya wa ni isa nga ang yawa mas buutan. Sige, atong suyag subay ha. Anawa, ang yawa miila ni Kristo nga anak sa Dios. Kamo, miila mo ni Kristo nga anak sa Dios. Pareha na mo ang yawa. Tabla na. Si 1-1. Ang yawa misinggit og iyang gisangyaw, ikaw ang anak sa Dios, misinggit siya. Kamo, musinggit mo ron nga si Kristo anak sa Dios. Hapit magay mo di mo tubag idigingos pari ang Ginoo manaa ka ninyo. Moingon ra mo. Adi sa to pa, pildi na mo si yawa. Ang yawa singgit. Pagkadungog sa yawa nga niingon si Kristo, gula ni anang tawhana, mituman dayon ang yawa. Diha gidayon, mituman. Kamoron, og ingnon mo si yawa, biyain ang imong sala. Tuman mo. Guwa ni anang maong bilangguan sa sala. Kanang imong sigig panugal, palahubog, siging panglibak, siging pangaway, siging dumot, siging pangabit, siging tanaw anang mga laway, siging pamakak. Guwa ni anang maong bilangguan sa imong kalag. Mugawas mo. Tutok na. Pildi na sad mo siyawa. ang pare, mugawas ka ni siyang sala. Tubaga na. Mao na, kung akong tanawon, murag niining sitwasyon na, murag alkansi tas yawa. Mas malangit ang yawa kay kanato. Mao na, inigadto na tos impyerno, murag wa na dito yawa. Kay tuan nas langit. Niya ang tanang nanimba, mao na tuas impyerno, kuyog aning nagwali. Gasunod ang mga choir. O ang sakristan nga nagdasa kuros. Ano man? Kay nagdabali naman karon. Mao bitaw nga sa atong tubag sa Salmo responsoryo niingon ta, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sige tagbalik-balik ani, natiguang nalangtag sigig paminaw aning pulunga. Kada Holy Week ato sa ding mabati. Ang uban gani, hapit na lang mga mataig paminaw ani galisod naglakaw. Pero wa lang gyapon maminaw, tig-a lang gyapon kasing-kasing. Matod pas unang pagbasa sa gingon dire, magpadala ko ninyo mga mensahero, maminaw gani mo sa ilang tingog, maluwas mo. Dili gani mo maminaw sa ilang isulti, silutan gyud nako kamo. Mao na siya. Ngayon sa maron. Saan? Musunod na mo siyawa? O dili? Adi mo musunod? Di mo mugawas anang sala? Ha? Ingon man gud mong di mo musunod. Ang akong ipasabot ba, musunod ba mo siyawa nga pag ingos Ginoo gawas niya ng tawhana, gawas gidayon kamo, mugawas na mo anang inyong sala. O magsigi mo ingon,
Di pa ko ready, Father Roy. Di pa jud ko ready. Kanang inyong siging puyo-puyo diha, mugawas na mo. Kanang homosexuality, mugawas na mo ana. Kanang inyong kadawo, gawas na mo. Oh, sige. Nang siging suyop, mugawas na mo diha. O magsigi kag justify. Di mahimo. Amo sabot ang Ginoo. Ambot ang Ginoo. O diha tasad nakabintaha sa yawa. Kay ang Ginoo nagsigig offer nato og pasaylo. Hangtod Dios katapusang utong sa atong ginhawa, ang Ginoo naghatag og pasaylo, kaluoy. Wa ni niya gihatag sa yawa. Nganuman, ang nakaapan sad sa yawa bisag nakailas Ginoo, di gyud siya mopuyo tipon sa Ginoo. Kontra gyud siya sa Ginoo forever. Bisan pa og mutuman siya sa Ginoo sa makadiyot, mubalik ra gyud siya sa iyang yawa-yawa nga paagi. Mao man bitaw na kung magmagahi kita sa atong kasing-kasing, maliwat kita sa yawa, yawaan kita. So kanang gasigig ingon nga dili nako madag biya ang akong sala, ni kuyog nakasyawa nga bisag nakailas Ginoo, di gyud mosunod sa sultis Ginoo, tig-agyog kasing-kasing. Bisan pag magsigi tag simba sama sa yawa nga magsigi og sangyaw sa Ginoo, magsigi pag syagit-syagit, ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang anak sa Dios, di lang gyapon ta malangit nganuman kay di man ta mobuhat sa sugo sa Dios. Mao na siya. Nasugod karon, sugo bas Ginoo nga maningil kas utang? Sugo dili. O ayaw buhat ta. Karon gitawag ron og pro-life Sunday. Daghan kita gipangbuhat anti-life. Kana lang pagsigig inom ana mga pills, siging ayude, kondom, withdrawal, abortion, ligation, vasectomy, same-sex relationship. Kana pulos-pulos gini anti-life. Bisan gani ka ng panghuna-huna nga moingon, duhalay among anak, usalay among anak. Kana anti-life na nga mentality. Life belongs to God. Life is precious. Life is joy. Life is happiness. Life is hope. Ang atong kontrahon, yung sa may atong higugma, ang kwarta mo ay gasukod karon unsang kinabuhia ang imong panggaon. Kung ang kinabuhi gani naas prisuhan, di nimo panggaon kay mahurot yang imong kwarta, mo nang inong ka madunot unta ka das prisuhan, but that person has life. Unsa man? Mohigugma mo naas prisuhan. Uy, tubag. Mohigugma mo ana mga manuyupay. Mohigugma mo ana mga kawatan. Naamo na sila kinabuhi. Apan tungod sa atong gugma sa kwarta, tungod sa atong gugma sa mga butang sa kalibutan, apurti gid natong likay ana nila, nya kun mudot-dot gyud patyon gyud nato. Dalisod may kagigugma ng imong silingan nga nangilog sa iyang inyong utlanan si yuta. Maglisod may kagigugma na imong silingan na ang iyang kanal niagis imong tugkaran. Imo maganing siradan ang kanal. Aron lang yun, di mo agis imong tugkaran, bahala nagmalunupan mo diya. Di ba? Ya, wala na sila life diya eh. Uy, tubag. Napagini atong lain nga batasan ay mas gihigugma nato ang kinabuhi sa iro, sa iring, sa manok, ilaga o bitin pagani kay imong gitawag og ako ning mga pets. Pero yano kay nimong dili pakanon ang mga way balay, ang mga naglibod suroy, apan ang kanang mga iro imog yung sagupon kay pakanon. Nya ni ay mga tao nga sigig pangawat dias inyo, di gid nimo pakanon. Hay may mas importante ron nga level of life. Asa man ang giluwas ni Kristo? Ang kinabuhi sa tao o kinabuhi sa mga mananap? Please, be clear.
ang tao maoy giluwas ni Kristo. Ang tao maoy gipakamatya ni Kristo. Karon giusab na ra ba ni nato? Giusab na ni nato. Mas importante ng iro kaysa imong anak usahay. Mas importante ang mga butang kaysa tao. Mas importante ang cellphone kaysa ginikanan. Mao na mga anak, sige nalagtan-aw cellphone, wa nay tagad-tagad sa ginikanan. Mas importante ang computer kaysa ginikanan. Mas importante ang akong cellphone kaysa akong bana. Muna selfie gyud ko, selfie gyud, tarong-tarong ana diri, dawal-dawal anang dila, lisngag-lisngag ana mga simod, unya i-upload dayon aron daghan ang mulay. Apil pag-like ning gawali. Sulob-sulob anang mga short, TikTok, kiay anang naapakita-kita anang ilang dughan o ilang pusod, nya i-upload dayon sa TikTok. Mutan-aw ra basag ko usahay. Kana importante na kay na nato ron. Importante na kay na. Pero ang bana di gyud kiay-kiayan. Dito kiay-kiay sa imong bana, ayaw nag-i-upload sa Facebook kay daghan dihang matintal. Mailog na noon ka. Mawa na noon na imong bana. Ni ayaw kumpiyansa kay tuwa ra ba siga kiay-kiay dito nga posible sad mutabok ang imong bana dito. Kinabitay to the max na ni. Di ba? Yeah, is it pro-life or anti-life? Anti-life. Kakun mamabdos na minyo man ka, i-abort ta ni. Suksuki nagkondom diha kay minyo ra ba ka, minyo ra ba ko, kaning ato tilaw-tilaw ra ba ni. Pagdagamit gyud anang kondom kay pari ra ba ka, madre ra ba ko. Amo na. Simba ko in taon. So mao na pro-life. Nya ang ato rong tema sa atong 500 years of Christianity. Unsa to? Ada ko kay diay. Gifted to give. Ang kinabuhi mo'y the greatest gift nga atong nadawat, i-share na, ayaw nag-idinaw. I-share. Meaning love life. And all the gifts related to life, i-share. Ay lingian ang imong tubad. Ingna siya, you are a gift to me. Yeah. Thank you, you are a gift to me. Nya ang imong nalingian katong nangutang nimo. You are a gift to me. Nya mingon sad siya, gift na tong utang. Ingon siya, sure. Ano? Mas importante ang paghigalaay kaysa kwarta, ha? Mas importante ang atong maayong relasyon kaysa imong mga kabtangan o sa imong dungog. So mo ni ang level of life. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, giingon na diri nga kamong mga minyo pag kinabuhi na mo nga murag ulitaw ug daga. Pero ang emphasis ni San Pablo dinhi, kana bang dili na kay ka mabisi, di na kay ka maburden sa mga butang sa kalibutan, kung dili ang imo nang kabisihan ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kamong mga bana ayaw na lipaya ang inyong asawa, lipaya ang Ginoo. Kamong mga asawa ayaw na lipaya ang inyong bana, lipaya ang Ginoo. Kamong mga parishioners ayaw nyo lipaya ang pare. Lipaya ang Ginoo. Kamisang mga pari, di na mo namo lipayon, lipayo namo ang Ginoo. Nakaron unsa may makalipay sa Ginoo para nimo nga asawa? Kung imong sundon ang iyang sugo nga nag-ingon, kinahanglang mo sunod gyud ka sa imong bana sa tanang higayon. So kada nimo sunod sa imong bana nya di gyud ka mangaway, lipay kay Ginoo ana. Bisag tamparoson pakas imong bana, moingon din ang Ginoo, ipatamparos lang sang pikas, lipay kay Ginoo ana. Kung sigihan kag kulatas imong bana, unya mosugot ra jud kag kulatahon, lipay kay Ginoo ana. Unsa man say makapalipay sa Ginoo para ninyong mga bana, ingon sunda si Kristo nga naghigugma ug nagpakamatay para sa iyang asawa nga simbahan. Kamo mga bana, bisag luod na ng inyong asawa usahay, nya lami kay ang silingan, nya anha gid mo mututok sa inyong asawa, lipay kay Ginoo ana.
Kana bitang muhunong na mo anang inyong pagpangabit, muhunong na mo anang inyong text-text ngadtos uban, kanang inyong lablab ngadtos uban, kanang inyong ingon nga eat na yung ana, where you na, mga inana, ihunong na lipay kay Ginoo ana. Saan? Kamong mga parishioners og muhog lagi mong dako-dako sa kolekta, lipay kay Ginoo ana. Dili ang pari mo'y malipay ha, ang Ginoo mo'y malipay. Pero ninyo ganing ihog kana ganing mga dunuton kayo, masuko gyud ang Ginoo ana. Kay ngano man wa siya maghatag ninyong dunuton nga hangin, wa siya maghatag og dunuton nga adlaw, wa siya maghatag og dunuton nga kalibutan. Nya karon ang inyong ihalad og balik kana ra yung dunuton, madunot gyud mo sa impierno. Kana bitang ihatag gid sa pari ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus nga parishioners nga iyag yung ipaayo sa simbahan aron nindo tan-awon, lipay kay Ginoo ana. Kana mga wa nagi mahabilin sa bulsa sa pari ba, lipay kay Ginoo ana. Guol ka imi. Pero lipayo na to ang Ginoo. Mao na ang tumong ni San Pablo sa iyang pag-advise. Mao na kung karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Katapusan na ning lingi sa inyong tupad. Ing nakono. Ing na ba? Nakadungog kas tingog sa Ginoo. Nya mo sanong gani ina congratulations. Ana siya. No? Sige, katong nakadungog paghimo ni Kristo og sambingay bahin sa pagtubo sa tanom, ang iyang gigamit nga pulong sa paagi nga wala niya hisabti. Ang mag-uuma kuno nagtanom pero wa siya kasabot giyon sa pagtubo sa tanom. Karon kay ang generation karon mga 2,000 years after nga nagsulti si Jesus nini, or 2,000 kapi na katuig, mga bright naman kay ta, daghan naman kay tagpaagi sa pagsabot sa course of nature. Gani ang mga tao karon, nato mga scientists, nisuway naman gyud pag-alter sa nature. Gi-alter ba ang nature? Gisabot, unya human, gi-alter. Mao na nga imbis ang tanom sa una 7 ka buwan, una pa ka or 4 ka buwan, una pa ka makaani, karon pwede na nimong patubuon sud sa 2 ka buwan. Makaani na ka, dagko pa kayo og bunga. Mao na ang baboy sa una 7 to 1 year, 7 months to 1 year, una nimo maihaw aron nindot gyud siya ihawon, karon pwede na nimo mga 3 months, 4 months, awa na, ihaw na. Ang manok sa una, mga 5 months hangtod 6 months, una pa kakaihaw, karon 25 days na lang, na, ihaw na. Ang tao sa una, kinahanglan o sa mag-sex, una mamabdos, karon injection na lang, buntis na. Kuha mo na? Ang tiguang sa una, mangunot ang naong, karon tiguang og linaktan, bata og naong. Sa una, ang buhok sa una, kung ubano na, maproblema kag larot, karon inig puti karong adlaw, ugma, itom na. Sa una, suya kay tanang mga taga dito sa western countries nga bland kay buhok, karon hasta mga Pinoy bland na kay buhok. Ang sa una nga babae man gyud hantod mamatay, karon ang babae karong adlaw, sunod buwan laki na. Ang laki sad karong adlaw, ikaugma babae na. Dali kita maka-alter kay nga naman bright na kaita. Pero si Kristo niingon diri sa paagi nga wala niya hisabti. Kung ato palang giduntang i-maintain kini bang atong gitawag og reliance to the will of God, not changing the will of God, wa giduntay gubot, wa giduntay mga kasakit.
Tanawa karon, tungod aning pag-alter nato sa course of nature, daghan ing sakit ng gawas nganuman kaya ngatong gigamit pag-alter kasagaran mga chemicals. Gigamitan natong chemicals. Nya sa sige natong kaon ana mga produkto nga daghan ing chemicals nang gawas ang mga sakit nga mga kanser. Saman, sakto? Tungod ana atong pag-alter, kanini ang kuan, kanini ang COVID, kinirong atong giantos nga COVID, tungod nis atong pagpagka-bright kuno. Nagsigit taghimo og mga inventions hangtod na lang hinuon nahug data ngadto sa virus nga gitawag og COVID-19. Wala, tungod nis atong pagsiging pang-alter ba sa course of nature. Kanindot unta nga i-keep nato nga kanang word nga wala nato hisabti ang pulong sa Ginoo ug ang iyang kabubuton. Nganuman kay kun dili ta maningkamot pagsabot sa pulong sa Ginoo, kung dili magpatudlo ra ta niya, iya tang tudluan unsaon pag-follow ang iyang kabubuton. Unya ang ending ana nindot gyud kaayo. At tanawa sa first reading ni hisgot diri sa atong unang pagbasa, minaw ba mo ato? Minaw mo? Wa. Siya pagkahuman gid nabog, pagkahuman gid mo nadanagan sa kahayag sa Ginoo, pasabot na convert na sila. Unya ni nagpabunyag na sila. Siya unsay inyong na-experience matud pa sa nagsuwat sa basahon sa mga Hebreo. Niingon dayon siya diri, dili ba nagantos dayon mog maayo? Ang tanang pag-antos diha ninyo, gisakmit pa ang tanan ninyo mga kabtangan, gipaambit pa gyud mo pag-antos sa mga piniriso, kay napriso man sad sila. Ay na. Nahurot yung kawagtang ang tanan ninyong kabtangan, pero matod pa diri, naguol bagod mo sa inyong mga pag-antos, naguol bagod mo nga nawad-an mo sa tanan. Gisulti diri, wa gyud mo maguol, giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawadon. Kasabot mo ana pagkasultiha, giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawadon. Nganuman tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. It is no longer the earthly wealth, the earthly life ang ilang gihuptan, kung dili life og wealth nga gitawag og heavenly or divine. Gitawag na nato in general term kaluwasan, salvation. Kani mo'y wa gini gamitas kalibutan. Kana bang ingnon ka nga hana na niya kung kasakit oy nya ingnon ra ka nga antusa lang na kay maluwas lagi ka, masantos ra ka. Oy kanus apa ni mahuman. Kay gusto man nimong i-alter nimo ba kanang ikagi magbuot. Usbon ko ni kinahanglan ugma malipayon ako. Kung karon ang akong bana sigig pangabit, kinahanglan ugma wa na siya'y kabit. Nya pugson gina nimo, mas stress ka na. Mas stress gyud ka. Unsa may itong gamiton pag-alter pod aning atong kahimtang. Panalitan ha. Kaning wa na kay kabtangan, kabus na kay ka. Unsa may immediate solution dayon sa tao. Mangutang para naana kay kwarta. Oya, sakto na. Ang sugos Ginoo ayaw pangutang. Nya karon unsa itong solusyon basta way kwarta? Mangutang. Nya inigabot sting bayad. Inigabot sting bayad. Mas stress na kay wa na may ikabayad, likay-likay na. Unya kay tulo upat man kabuk giutangan, siging pangita nimo, upat kabuk imong sources sa imong stress. Nya moingon ka, Ginoo taon tabang itaw ko makabayad ko ani kong utang. Ingos Ginoo na sa kanay imong kabuang, ikay nagbuhat nya ako imong pabayaron.
Nya wara ba jud ko magsugo nimong pangutang. Unya karon ako'y imong pabayaron. Ginoo sulbara in taon ning akong sus Ginoo in taon sulbara taon ning akong kaning. Ay, ikay naghimog lubos-lubos anang imong murabag ka na bang hilo ba? Ikay naglubos-lubos sa hilo nya lain imong patangtangon. Ingon ang uban nga yabag ka na tamparoson tanong ka dia. Ikay gahimo ana nya ako imong pasulbaron. Ang kuyaw kung mo aris pari padir tabang itaw ko makabayad sa utang. Oh, hilabtan pag ini mong gamay kay kolekta. Iapil-apil pag yung mo. Kana bang muhasol na hinoon ba? Gatuo tag solusyon dili di ay konsumisyon di ay. Ya dili ra ikay makonsumisyon kung dili hasta sang uban. Gitawag ni siya nato dili kaluwasan. Unsa may general term ani sala. Sala. Kung mangutang ka, ang sala diha, kay bawo mo gunsa? Uy. Wa mo kay bawo? Kada nimo pangutang, makasagyod ka ani. Unsa man? Wa mo kay bawo? Wa sa ko kay bawo. Pero ang tinuod nga sala diha para nako ha, namakak ka. Namakak. Pagpamakak directly related sa pagpangutang. Ano man, musaad man ka. Maingon man ka nga, na may kwartang moabot na ko sunod simana. Ako lang pautangan lang sa koron. Bayaran lagi ti kasunod simana. Nya moabot magtagur ha ka tuig, di na makak na ka. Bisan pagani ang imong ugmang adlaw ba, wa man gani ka kasiguro, nganong imo mang isaad ang way siguro na makak ka, na bakakon ka. So kada pangutang na gani mo hangyo nimo nga mangutang ing na dayon niya nasay bakakon ay. Ngano nakasiguro day ka sa future day. Nakahibaw ka unsay mahitabo nimo sunod semana, sunod buwan, nahibaw ka. Unya nganong imo man gisaad? Bakakon ka. Wa mo ka kahibaw nya imong gisaad na murag siguro. Mao na ingos Kristo, pangayo. Pangayo. Kanay waysa, ngayo man ka. Nya unsa may imong gibasihan nga nangayo ka, ang imong kamatuoran, ang reality, wa ko'y kwarta, gae kog kwarta. Wa ko'y kapalitambal, tagae kog palitambal. Wa ko'y kaon, tagae kog pagkaon. Wa ko'y balay, tagae kog balay. Wa ko'y sakyanan, tagae kog sakyanan. Na kay mohatag nimo? Posibleng wa. Posibleng wa, pero nagpuyo kas kamatuoran. Nya di ka malipay sa kamatuoran. Mo na ningon diri, wa moy inyo gisakmitan pagaimustanan nga inyo, pero malipayon mo kay nagpuyo mamos kamatuoran, ug ang kamatuoran mo'y magdala kaninyo sa kaluwasan. Matod pa ni Kristo, ang kamatuoran mao'y magdala kadinyo sa kaluwasan, ug ang pagpuyo sa kamatuoran mahimo kang mataro nga tao, buutan nga tao, matinud-anon nga tao, honest nga tao. Bisag mamatay pa ka karong adlaw, tawgon gyapon kang honest jud kay na siya, di gid na mamakak. Di gid na siya mamakak. Siya kausagod, gikulata gud na siya siyang asawa. Isa nga naman siya nitug-an man nga ibog kay siya ilang silingan. Kay di gid siya mamakak. Ang iyang kaibog sa silingan, gitugan siyang asawa, gikulata in taon purting bunoga, wala sad ni sukol, pero gasige ra jog ingon, bisag patyon pa ko nimo day, naibog jud ko sa atong silingan. That is the truth. And the truth will set you free. O, di ba? Mao na'y kalipay nga dili mapapas. Kano man, kinsa may makawagtang anang kalipay, nga kamatuoran man na. Ug mao na ang kingharian sa Dios, pagpuyo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mo hinay-hinay na siya gitib, hinay-hinay, di na siya mo paspas, kanang paspas kayo, bakak na, bakak. Kanang inig-ingon sa imong uyab nga, day sugot lang kanako, buwa jud kay kasakit, pulos jud kalipay, salig lang nako, nakuyog ta na. Ana nya asa man tayo siya, reserve na ko room dito na, nakuyog ta. Ako likang lipayon lagi. Sunod basta ha. Patay ka dia. Sunod buwan, wa na gyoy mo patimaw. Hastang imong monthly visitor di na mo abot.
Ang number 1 nga tema karon sa atong pagbasa ug sa atong ebanghelyo mao ang pagtuo. Naa ba mo'y pagtuo? Sure mo? Unsa may inyong gituhuan? Nga di mo ma-COVID? Unsa may inyong gituhuan karon? Nga di mo mamatay? Nga di mo masakit? Nga dili mapakyas ang imong mga pangandoy? Mo na inyong gituhuan? Nga siguro na gid ni kay buotan akong bana, di gini mga bit, tuo mo ana. Nga siguro gid ni nga mulampos din akong anak kay bright kaayo, buotan pa gyud, tuo mo ana. Unsa may inyong gituhuan? So depende sad ni sa levels pagtuo. Pero ang pagtuo in general makahatag yun og kalinaw. Kana bang kalinaw sa atong panguna? Basta mo tuo gani ka. Ya unsa man ning pagtuo matud pa sa atong unang pagbasa, mao ni siya ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman ug wala nato makita. Musalig ta ba sa mga butang nga atong gilauman ug wa nato makita? Ranang imong bana tuas abroad o imong asawa tuas abroad, nya milaom ka nga siya'y makaluwas sa inyong kalisod. Marelax ka kay tuon naman siya sa abroad, pero wa nimo siya makita. Kuha ninyo? Nya kay wa man mo padag allotment ang imong bana tulo na kabuan. Unsa may sunod nimong bation? Mura na kag mabalaka. Kay ngano man wa man matuman ang imong gisaligan, ang imong gilauman. Musugod na sag us-us ang imong pagtuo niya, mapulihan na og kabalaka og pagkaratol. So daghan man tag sources sa pagtuo nga makaparelax nato. Pero duha lay akong i-categorize. Kung ang atong pagtuo nakasentro gani sa tao, patay ka diha. Kung ang imong pagtuo nakasentro gani sa Ginoo, congratulations. Ana. At tanawa diri sa atong ebanghelyo. Si Jesus ang iyang pagtuo tuas amahan. Naka-anchor sa iyang amahan. Ang mga apostoles kay nakakita man sila nga si Kristo ga sige himog milagro, ang ilang pagtuo naa ni Kristo. Unya ang ilang pagtuo ni Kristo nga tao nga milagroso, tao nga magikiro, tao nga talagsaon. Maotong pagkusog nagmaayos bawod, pagkusog og maayos bawod. Wa man gyud mulurang nya si Kristo natuog raman. Sila patay ta ni. Wa ba ka ni mamatay ning tawhana? Amo to ilang giyugyog, ilang gipukaw pagmata na. Gipahunong ni Kristo ang hangin ug ang balod, tanawag unsa ilang comment. Tanawa ha? Apa tanawa naman paminawa. Paminawa unsa ilang comment. Kinsa man kining tawhana? Awa? Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang balod mutuman man kaniya. So ang tan-aw gid nila ni Kristo tao. Kamo unsa may tan-aw niyong Kristo? Ginoo o tao? Kaning nagbitay sa cross. Unsa na tao na siya o Ginoo? Nausab na sang tubag. Sa ato pa kung tao inyong tanawa na, moingon jud ka, di ko palansang sa krus. Iya sad na. Kanya-kanya manggutagod, tao ra gud ta. Kanya-kanya tagpaningkamot. Magpalansang ka, di bahala ka diha. Pero mitanaw ka na nga Ginoo na, malipay kay kang ilansang sa krus. Bika mo, malipay mo nga ilansang mo sa krus. Ha? Ito ba? Oh, tanawan, di madapa din. Ako malipay kong ilansang sa cross. Suluha oroy. Nga naman, tungod lagi kay wa lagi ta mo tuo nga Ginoo na.
Pariharagod na anang artista god. Artista, idol kay nimong artista. Nya nituo jud ka, salig jud kaniya. Bisag unsa isultis artista nimo, imo gid ang sundon. Kiskisi imong kilay. Kiskis ka way po panagana. Sundon gito nimong iyang badlis kilay ana. Ningon siya nusnusin ang imong naong og paputi. Tanawa ko, di ba? Puti na kay kog naong. Sa una lagom kog naong. Anus-nus ka kay idol man nimo siya. Misalig man kaniya. Yang nisalig tas Ginoo, yung Ginoo ninhimong ko agi, nagpalansang man ko sa cross, palansang sad mo sa cross kuyog nako. O depende pagto. Si San Pedro nagpalansang sa cross, sila si Lorenzo Ruiz wa gilansang pero nagpa-torture, nagpa-martir. Ngano man nalipay man sila nga muagi sila sa kamatayon sa martyrdom kay mao may giagian sa ilang tuhuan. Nituo sila nga kining martyrdom kay giagian man ning Kristo amo sa ning agian. Sa unang pagbasa, si Abraham, matod pa sa atong unang pagbasa, sulat sa mga Hebreo, layo pa kay siya sa kamatuoran nga makakita siya Ginoo. Layo, distansya kayo ang Ginoo para niya. Hasta ang nagsunod ni Abraham, si Isaac, si Jacob. Pero si Abraham mo'y gi-highlight og maayo kay purti pa ginyang layo siguro mga 6,000 years pa una pa ning sod si Kristo. Layo pagyud kayo sa Abraham. Pero ang iyang pagtuo duol kay Ginoo niya. Gibiyaan gud niya iyang nasod matod pa sa unang pagbasa. Bisag tiguang na kay siya, tiguang na kay iyang asawa, mipadayon siya sa pagtuo og sayod siya nga matuman gini nga makaanak ra gining akong asawa bisag 90 na edad ani. Ano ba? Wa gid mausab kay gisaaran man siya sa Ginoo nga manganak. Gibiyaan niya iyang nasod. Sa dihang nanganak na ang iyang asawa sa tiguwa nga panuigon, milagro kay pagkaanaka. Nanganak sila ni Isaac. Nya ang iyang edad atong panahon na pagkatao ni Isaac, 100 years old na siya. Pag-abot ni Isaac og mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, ihawa ang imong anak. Ihalad nga rin ako. Iyang gituman, matod pas unang pagbasa. Nga naman, kay mituo man si Abraham, nga bisag ihawon pa nina ko akong anak, tungod kay sugo niya, siya rasay mubanhaw ni ini. Diba? Igo kay Kristo, giihaw si Kristo, pero nisugot rasad si Maria, ang mahal nga birhen. Nga naman, mituo man siya, nga sugo man is amahan, pagbuot man is amahan, banhawon ra pod niya akong anak, wa gyud siya mabalaka. Nabita tay experience karon kato akong gi-announce bahin sa Veco kana bang ato transformer. Pag-ingon gyud sa katong gatao dias meter few days ago nga common maning inyong kuan padre, inyong transformer gi-share man sad ni dinhi sa mga balay. Nya kay naagis akong pagtuo ba, milaom gyud ko og misalig nga atong agent nga nag-process dito sa Veco og sa atong discussions din nga mo kuha tag exclusive nga transformer kanang solo ba nato dinhi ba. Pag ingon gyud nga common nya wa gyud gisulti nako bisan gamay nga common na diha nang pagtaod sa meter porti na kong ratula mura kog mga apostoles ba nga nakahuna-una, uy, malunod naman taan eh. Umaod ini. Unya, og mo low voltage na po ta din eh. Daghan na po kayo ng mo share, ana. Nya kita mo ay nagbayad, kita mo ay nagprocess, atong una-una, private. Usaon na lang ani. Ana. Porting pagkaratula. Kaya nga naman, gibutang man ako ang akong pagsalig o pagtuo dito sa tao. Nya kita gong tao nga igsuon, kuwang kaita sa gitawag og kaning kasiguruan. Usahay intentional, usahay sad unintentional. Kana bang dili nimo masatisfy kabong mga asawa, di ba? Dili ninyo masatisfy inyong bana. Usahay intentional, usahay unintentional. Kamo sang mga bana, di sa ninyo malipay ang inyong asawa, usahay intentional, usahay unintentional. Ako sang pare, di sad nako malipay ang akong mga parishioners kamo, usahay intentional, usahay unintentional. Ingon ana ta ka kuwang mo tong naratol ko.
May gani gahapon kay gitawagan ko sa usa sa mga officer sa Beko og iya kong gi-explainan og maayo. Siya, Father, bag-o ni siya nga palisiya nato sa Beko nga dili na gyud kaayo mi mo offer og solo nga paggamit sa transformer. So kung kami gani mo supply sa transformer, automatic gina, Father, nga for public gina siya. Pero ang inyong gi-apply nga upgrading sa inyong load, mo to'y among targeton nga masatisfy na mo. Pero ang sobra ana i-distribute na nato. Ya kita kay may request man tag 100 kVA kay gatan-aw ta nga doon na patay mga future development. Pero ang atong load karon gamay pa na para sa mga 50 siguro kVA. Nakuunya sir og mo expand mi ani unsa man siya? Adto na lang sad ta mag-istorya dito, Father, og mo sobra na sad ang inyong load. Ana ba? Nakungawonon ko yung pasabta na daan. Siya, api ba na akong napasabot na ka, Father? Mo ni Roy akong nakita na kamatuoran na kung sila'y mo supply sa transformer, which is the normal way, so good karon mo ingon na gyud ta for public use, pero satisfyo nila ang atong gi-apply. Naku kato ding among gibayad, siya katong inyong gibayad pa dito bayad sa transformer, mao to'y inyong deposit aron ma-upgrade ang inyong load. Nya kung mohunong na kaning maong account, ma-withdraw to nimo kadtong maong amount nga inyong gibayad. Amot kamo kanus amo mohunong dinhi og gamit ana biko. Mohonong wala mo'y kurente din eh. Pero niingon siya nako, pero pwede ra gyud, Father. Technically speaking, pwede ra gyud mo palit og transformer. Kanang kamo gyud mo palit, namay na maligyag transformer. Nya mananghid mo diri namo, nasa na siya process, posible pod nga ma-approve nato, pero di lang ko mo assure. Ana siya. Nako unyag mo palit ni sa may mahitabo ana, ayan na sa kong gitagaan og kanaganing differences. Og kamoy mo palit solo na ninyo, pero maguba sad na palit na sad mo usab. Og madaot sad na ang repair ana kamo sa imo gasto. Pero kining amo mo ni inyo rang dawaton og maguba ni automatic ilisan wa mo'y gasto. Og mag-trouble ni automatic i-correct wa mo'y gasto. Come on, sa mga inyong gusto. Ako, lumalabay raman ko dire. Nga mao na, nagpasalamat ko niya, atong nitawag nako, salamat ani imong explanation, at least luag ng akong hunahuna, o niya maka-explain ako anis mga parishioners o sa mga online parishioners nga nagtabang og gasto nato dinhi sa atong mga proyekto, apil na ng pag-request anang bag-o untang transformer. Ato na nang i-iris ang transformer, ato na lang ingnon upgrading sa atong electrical load. Dinhi. Inana, no? Nindot kay na ma-explain. Pero ang pagtuo gyud og tuatas Ginoo, relax kay ta. Nyag aritas tao mo tuo, magkaratol-ratol ta. Susugod karon kamong mga asawa ay namugtuo anang gisulti sa inyong mga bana. Ay nagin mo tuo ana. Kay musali gani ka na maratol gyud ka. Kamong mga bana ay nagin mo tuo anang gisulti sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan ayaw nagyud mo tuo anang gisulti sa inyong mga anak. Kamo sa mga anak ay kay mo patuyang og tuo anang gisulti sa inyong ginikanan. Ako sad nga pare, di ko patuyag tuo anang inyong gisulti. Kay usahay ra ba inyo lang kung buko-bukuhon dias atubangan, may kay mong daig-daig nako ninduta nimo pa din, duta igabot sulo yung ni malang pariya. So, tuo kana. Muna ay nalag tuo ana ang gisulti sa mga tao. Asa man ta mo tuo? Didto sa Ginoo. Didtos Ginoo tuo aron ikaw asawa magpabilin kang faithful sa imong bana bisan pagdili na siya faithful diha nimo. Kay tuwa man kanituos Ginoo nga nag-ingon, asawa sunda sa tanang higayon ang gusto sa imong bana, bahala nagpatyon ka. Ikaw ba na ayaw tuo des imong asawa, tuos Ginoo nga nag-ingon nimo, higugmaan ang imong asawa og pagpakamatay para niya, sama nga ako nagpakamatay sa akong simbahan, aron bisag manglaki pa ng imong asawa, bisag din ana pahikap nimo magpunay nila nagwakli, andam kang mahimong faithful nga bana para anang buangon mong asawa. Ana
Kamong mga ginikanan ay mugtuo sa inyong mga anak, pasalig-saligan mo, ulo-uluhan ra mo anak, pero tuo nga ang inyong anak inyo ginang higugmaon sama sa inyong paghigugma nga gasa nas Ginoo kaninyo. Bisan pag unsa pay naong anak, binuhatan anak, higugmaa, ayaw kusia, ayaw balikasa, ayaw kasabi, kay gasa nas Ginoo nimo, kay dituo man kas Ginoo nga gasa gid na. Di ba?